Mga mulupyo sa Sitio Riverside, Barangay Luok, nagrally at tubangan sa Mandawi City Hall. Ilang panawagan niya ihatag na ang ilang relocation site. Housing Urban Development Office o HUDO, may pahibaw nga sila ang prioridad sa low-rise housing project sa Dakbayan. Si Chona Carion sa exclusive report. Dili mi mo babag ang inyong proyekto miyo diha sa Luok. Basta kami inyong ipahimutang og klaro ug isulti na mo ang tinudanay nga naa kami kay kabalihinan aron dili kami masagaban sa inyong proyekto. Pasado alas 9 kaganang buntag nagtapok ang mga mulupyo sa Mandawi City Hall. Bit-bit nila ang placards nga naningil sa disenteng panimay nga alang kanilang mga kabus. Nga giingong sayon ra kaayong gipang demolish. Awhag sa mga mulupyo sa Sitio Riverside, Barangay Luok ang relokasyon ug ang kasiguruan nga sila ang mahimong beneficiary sa housing project sa Dakbayan. Dili gyud nila matubag ang among pangutana. Unya gipakita mi nila ang certification na kunuhay kami na among mangan. Among pa jung gingnan, sir. Pwede ba namong tanawon nga kami joy mo? Tanaw mismo ang certification nga inyong ipakita ang amo ba jungan, pero wala nila ni patanaw namo. Mao na ma'am, kami nasud sa mong utang nga kami gihimakakan. Lakip sa misalmot sa lihok protesta ang mga minor de edad nga tinunan nga mi-absent gyud sa klase aron makatabang sa ilang kahimtang. Absent na itong mudrani. Absent Inaman mi mo sabay sa ilang kuan. Pagkarali kay ang among balay ilang demolition. Labot mis ka ng ilang drama. Ang Housing Urban Development Office may pasabot na sa 49 ka mga pamilya nga sila ang prioridad nga papuyon sa tukurong low-rise housing project diha sa Barangay Luok. Proyekto kini nga gihatag ni Presidente Rodrigo Duterte. Apan nagmagahi sila pagsabot gumikan usab sa pagsakay sa mga militanteng pundok sa isyu sa mga mulupyo. Di ko sila kapuyo diha kay dili ko sa beneficiary. Siligi sila insist na. Pero ako kipakita nila sa tubangan ni Vice Mayor Carlo Fortuna ang certificate o ang certification nga sila gyud atong priority beneficiaries. So I hope di lang gid ta sila ma-mislead aning uban nga grupo nga wakibaw sa atong proyekto. Chona Carion, Balitang Bisdak.